Maayong hapon kanato na ako diri sa akong basa ko igagaw di ang atong apo. Kuya, kailan si Kuya Paul? Ato na sa kuarto mo dito na siya matulog. Ay nga tulog ang tuyo, di na dyan diri nagpudyo. At tunas tumoy, naman. Ako bantay si Kuya Tampang, GR ate Miray. Kinsa pa asa man si ate karon. Ato sa kwarto. Nagulo man si ate. Amoy manghinlo si ate kada adlaw. Hindi man siya ka mauhinlo. Sabay manghinlo. Kuya, Kami to na. kami tanay. Sabay manghugas, magdunag. Trabaho man si mama ug si papa. Kung si ate, si ate. Si ate ug si ate. Uy, Si ate magluto sa ate. uy, kabutang ko dyan ni ate. Uy, Hindi man siya ka mauhinlo. di mo ba dyan kamao? Basta ka maot si Jaloto sa kanton. Mao? Uy, ari si Hello. ate. Oh, si ate. Good afternoon. Oh, ate. God bless. Mama, bahilot lagi ko. Ay, adto pa siya sa kuan, trabaho pa. Lagi. Liyat gani ko. Ano sa? Mga umbos lamang sa kaya alas 6 hindi makakalo. Amo, di ginoo ko. Gabi na kami makauli. Pilang ending. Ang katong guba, ang cellphone ni Mama ay naadyo na Oh, naadyo na? sa longso. Record time, mama. Kaya yung di pa man siya mag-utang naman siya. Buutang ba? Ano, ipalit bugas ug sudaan. Pila na may edad? Ha? Six. Lakaw, nag-iskoy lakaw. Ano ba daw ha? Kinder pa kami happy pa kami. Uy, kinder na. Mag-grade 1 na ba dyan kuno si Jack? No, anak ito ba school ka doon? Eskwela. Naman kami. Oo. Mag-pugtong. Eskwela ka doon kay para Para. Sinina, maghugas sa plato, mag-sindi. Kamakaw ma. Mag-birigod kasi kan mama ug ang papa no. Kaya na ba? Kasi mama ug Kamao papa. man kuhugas. Kamao na ka. Sumba po. Liro na ba ni hijab sa mugas? Kabot ba ka sa ijugasanan? Ha? Usa ka na ko. Usa ka? Ay man si. Ngay mo si ate nga. Naligo mo si ate. Ngay mo si ate mo soroy. Ay disco dira. Sabi. Kaya rin disco? Ah. Ano yung di disco? Kano sa amang ba ang pista lang? Kano sa ang pista? Amo. Bagoy. Ang grade di ate 11. Grade 11 na si ate. ka smiling lagi ba? Mayroong like kang sadyaw Ka beautiful lagi ba? Chick. TikTok. Oh. Oh, Mayroong kang sadyaw. guwapa ang baby oy. Ay. Disco ba dyan ka? Tidur. O di ka disco? Papa di ka disco. Nga ba nagto naman Sa sa hapon kay adto kami dito sa disco ha. Human. Hapon. Mao? Hindi kami nakasuyod. Aruy. Nga man, Arab di Inay ticket. Uy, Arab di ticket. Ibay, og managaji gani. Ang budget. White ticket. 100 ko no ang budget. No mo? Kung laki. Mauro gihapon. Masabot man ka. Friend pa si Ninoy. Si may ma'am ni mo. Ma'am Teresa o sa kinder sa Ethel o sa grade 1 sa Si Ma'am Annalyn ba da? Daycare no? ang sa grade 1 kuan Grade 2 na ka. o sa ang ngayon sa itong ma'am namin sa grade 1 at ma'am